Ay sus day, pag uli sa pilingguapa sa bukid ba? Bulad ang gipasudaan ni Fatherland oy, please lang. Unya ako pa jud iyang gipasugba sa bulad no. Ay Diyos mio day, gasgas akong pagkapilingguapa day no, kay grabe ka init. Kay lagi ang kimpit manggod ako diri pang sugba day no, kay nawala. Muna tanawang reaction sa sa pilingguapa day no, nakuratan oy. Kay lagi ba ang baga day no nang lagsik. Pero lagi kay for the content man ni day no day, bahalag mga paso day no, smile gahapon sa kamera ba. Unya kay pati sugbaanan ako day no, kay nawala man. Ay hasta looya sa bulad day day kamamo sa abo ba. Ay gipahapan ako ang bulad sa abo day ay. Para pod ba makatilaw si Fatherland ug ang iyang second wife day kung unsay lami sa abo ay charot. Mao na pag human ako sugba day no day kay para dili halata day nga ang bulad day naligo sa abo. Ay ako anang gitaphan akong bulad day no ug ako ang gitayup-tayupan ba. Ug ginani day akong bulad day no pag human ako gluto day no marada jud tag 5,000 ang kilo ba pag human og luto. Pero ang ending ani day no ang ako ang mga contractor day reklamo oy. Kay lagi daw hilaw daw ako pagkasugba ang bulad ba. Unya grabe daw kuno kadaghan ug abo ang bulad. Hasta jud na ako katawaha ani mga panahon na day please lang. Mo na ni anak ko ni Fatherland nga okay ra na Fatherland no kamo na bagong flavor karon sa bulad. Kada bang naitoppings nga abo sa babaw ay please lang. Ug mo ra day to no, bye mo oy.